Ngayong gabi sa tanan. So ani asap. Ngayon nagpupunin nyo nga onyo kung ubanan sa itong mga pag-ampo karon. Karong gabi na, mayong gabi sa inyong tanan. So dagkutan nato ning suga sa itong pagsalig pagtuo. O atong iampo karon ang itudlo ni Kristo, no? Kung saan pag-ampo Dios Ama sa ako mga tinambalan karong adlaw nakaanhin nagpahilot. So ubani ko ninyo magampo ta. Ubani ko ninyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuo kinisalita ug maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon mo kapasaylo usab kami sa nakalapas kanamo ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Namo alusa kami gikan sa mga daotan. Langit tanong Amahan, Lord, salamat kayo sa kinabuhi gasag grasya mga adlaw nga amo ang nadawat karon. Mayinaot ni Ginoo nga sa kanunay ikaw ang gabay kanamo nagatultol sa eksakto nga dalan nga among pagasubayon nga may subay kami sa imong kabubuton ug sa imong mga kasubuan. Ug Lord, nangamoy ako kanimo atong mga tawo nga nakaduol nato. Naunta makatabang ko nila ug makahatag ko nila ideya o saon baton ug pagbawas o relasyon nato sa ato sa pagla kanimo labi na Lord sa mga tawo nga nagtan-aw na ko karon naglantaw nga makahatag og ako ng ideya ng mga pag-ampo pagsalig kanimo makaayo og sakit o makaayo sa mga balatian. Lord, may mo lang unta kining tanan namong pangamuyo gumikan kay kami nagasalig ug nagatuo ug nagabuhat sa matarong di mahisubay sa imong mga kasubuan. Ngayon ko Ginoo nga imo akong gabayan akong ginabuhi akong ihalad Lord kay naulay na mga adlaw na unta ikaw magagabay na ining tanan ug ang ako kaning kamot nga makahimot ta ako nga makatabang sa akong kaigsuonan diha sa akong adlaw-adlaw nga mga gibuhaton imo ta kining panalanginan ug kining tanan among gipangamuyo ug gipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak ang manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Og salamat kay ninyo, no, mga kaigsunan nato. Manghinaot ko nga kining ako ang paghatag kaninyo og mga ideya mahimong ta kining matarong dito sa tubangan sa atong labang makagagahom. Ug katong aduna mo mga problema labi na mga sakit ug balatian ninyo na kung nakita ninyo nga aduna koy mabuhat, aduna koy maitabang diha kaninyo, pasalamatan ko kana diha sa tubangan ni Kristo nga diin siya unta ang mag-aayo sa inyong mga sakit ug balatian. Ug paki-likes lang, paki-follow sa ako ang mga Facebook account ug sa atong YouTube channel. So daghang kay salamat ninyo ug mayong gabi manginaot ko nga kining tanan alang sa atong paghalad sa ato ang kinabuhi ug sa atong mga gimbuhaton ngadto sa atong labang makagagahom. Mayong gabi, good luck and God bless.